Dungan nga nanom og mangrove ang empleyado sa Senro Zamboanga, LGU ug lain-laing ahensya sa gobyerno, NGOs ug volunteers sa baybayon sa Lugoy Diotay, talon-talon sa syudad. Kini ang ilang paagi sa pagsaulog sa World Wetlands Day kagahapon, Enero 2, 2025 nga adunay temang Protecting Wetlands for Our Common Future. Pagpakita sab kini sa saad sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City sa pagpanalipod sa kinayahan ug pagreserba sa mga katunggan nga dakong tabang batok kalamidad. Gipasabot sa senro ang kamaynungdanon sa wetlands tungod sa paghatag niini og daghang benepisyo ngadto sa mga tawo sama sa preskong tubig, pagkaon, pagpugong sa baha, pagpakunhod sa epekto sa klima ug uban pa. Magsilbi sab kining itluganan sa lain-laing klase sa isda. Ang pagprotekta sa wetlands pinaagi sa pagtanom og mangroves makatabang nga makabot ang malungtaron og Sustainable Development Goals sa tuig 2030. Gawas sa mga katunggan, gikonsidera sab nga wetlands ang mga marshland nga puy-anan sa mga freshwater nga klase sa isda o puy-anan sa mga langgam. Kini nga aktibidad nagpalig-on sa panaghiusa sa komunidad sa pagkatiman sa kinaiyahan. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe